Dula ta koy, itsa-itsa. Unsa man po na imong isa, basig bato na, mabukol ta. Dili man guni bato. Silupin naman guni awat titingan ako ha. Ang ulang tagit. Ay, sige, silupin naman day na. Itsa diri. Sige, salo ako'y. Sige. Ah, salubay. Ano ba? Nangalabog yun! Ay. Salubay! Kanang kuya, wala man yung challenge eh. Kanang pwede kusgan. Okay ra si mo ha. Aw, okay ra koy, kusga! Kusgan day ha. Eh, sige kay koy ba? Yung ka, okay ra kusgon. Ako na po, baby! Ika. Hindi kay mangka, tanawan, naabot sa layo. Imo man pong ikusog. Kuha sa to dito kaw. Bahala ko niya. Ikaw naglaba, ikaw kuha dito. Unsa man, kuhaon nimo, labayon ta kag tae. Gawa na ko nimo ay. Kuha na na ko to ay. Haldok man likag tae. Diri dapit. Oh, tanawan ako. Dili man na off. Sige nga. Asa man diri aya? Tanawan gamay koy. Ay, di ara di oh. Ay. Ara kuya. Ah, Unsa man ni silawan oy. Gaya ni mo dako, oy, dali na. Kadali lang niya kay silaw kayo. Hala. Hala, mamagic pan man na oh. Hala, bantok ni silaw kayo. Hala, mao man ang magic pan ni Anjo koy. Gani no nakita na ko diri kuya oh, silaw kayo. Kanang koy, pahirma daw kana koy, tistingan lang nako ba. Ayaw oy, ana ba si kuya nga delikado kayo ni. Patitingan lang ko koy, kay isa lang Ayaw koy. lang kuya kay delikado kayo ni. Ayaw lang nako ba. Ano lang tisting si mami? Ayaw lagi ako lang Ayaw, titingin lagi ko kuya. koy. Da tagam, wala na lagi niliyok sa mukha mo kay kagod. Ay, tama. Pauli-uli na kami sa balay. Pauli sa balay. Pawira jud kayo ani magikwan ni Anjo oy. Ay, Anjo. Patuon din ako si Anjo diri. Patuwa si Anjo diri. Wah, dali aron na abot si Anjo nagdala pa ng plato. Padung kumukaon na kuno sa mo ko diri koy. Nakita na ko imong magikwan. Pawira gid kaayo ani oy. Kaya sa mo nakita na. Di ano sa kuwan, di ako sa sagbot. Ang binabi ako ra ba na? Ang binabi. Ayaw. Ako'y nakakita ani. Ano ko ang mali mo ako ani oy. Ayaw lagi. Ah, ayaw liya. Da. Dali ara mo pilit oy. Di kay ning magikwan ba? Ay, paatuon din ako ni sa balay. Ato sa balay. Da, nawala lagi. Sure ko nagkuban na to silang kuya dito sa balay ba? Tripan din ako sila. Uy, Jo, naman ni kadiri sa balay Jo, magunsa man ka? Uy, William, magunsa mo? Uy, Jo. Ay, dada man ka plato og kutsara. Asa mo ato? Mangasay ka? Tubag ba? Daot man yung mga bataan ni Uy, William. Nabuang naman siguro ning duwa. Ah, tabi na namin. Namin namin namin. Hindi ba yung malihok? Itripan na po ko. Uy, Jikoy! Ano man ni sila na, anong namilit man ni? Ay, wala ka ba kuya? Ha? Ayati ka gitripan na nimong duwang anong naman na si muang majikwan? Nakita na ko ni dito ah, sa may sagbutan. Buing kang bataa ka. Ambi na ko'y kay delikado kay na. Unsay delikado? Ayaw lihok. Da, pilit lagi. Napakiplano kwaon ni nga. Karon lang mo kiwa na namo nang ihok. Ha! Pangtripan ni kamo karon. Unsa kay buhaton ako ani nila ha? Ay, muon din ako ni sila princess princess. Magic one. Pasuotan sila pang princess princess. Ah, gawag ang porma nila ay. Gabi. Ay, sugag na ang kuya ay. Naku, ang tiyan day ni Anjo ay. Pero tay sa maot man ni og walay mga buhok sila bay. Ah, magic one. Tauri sila buhok. Ah, kuyawa na nilang mga buhok ay. Pero tay sa ako ra magikapoy ni kuya ay. Tindog yung kuya. Ana. Hinduta na yung mga porma no. Kuyawag buhok ni Kuya William oy. Pura magsi Lady Gaga. Anjo, Anjo. Kuyawag pulang buhok bay. Pura magsi Binimika. Dami nila kulang ani ba? Pero kaysa, unsa man ni porma ni kuya bay? Mura mag chismosa nga mama o gitipos nga dalaga. Pero kaysa, unsa man kay pabuhat nako sa ilaha, no? Oy! Gwapo ani, parang pahon na ka sila. Gani, contestant number 1, Lady Gaga Rampa! Ang ilawan, kuya! Contestant number 2, Binimika Rampa! Yahoo! Yahoo! Joy! Akin sila, chismosa na mama! Rampa! Halika na't pasukin natin ang mundo ng laro na to sa mas Hoy, unsa chika day? Ay, balik, balik, balik! Pero taysa, gwapo ni pasayawon na ko ni sila. Pero mag-transform sa pod siguro ko kaya ako may choreographer nila. Sa Magic One, tagay ko pang prinsesa ng San Nina! Ah, kani perfect! So girls, are you ready? Let's go, let's dance! Tama ni, kapoy na kayo. Ay, palingo ko na lang din ako sila balik. Magic One. Ay, teka, tago sa di ko. Magic One, palihukan na sila. Wala! Unsa man eh? Si Binimika nga nagbuild. Unsa na itong porma? Si Kuya wag si Pidi Aguilar raw. Ikaw, murag kay si Liga na nakatiyan. Pero taysa, kabalo mo kasi nagbuhat ani. Siya, si Digoy. Awa lagi, tagi na, Digoy. Hoy, Digoy, kita mo.